Hubad sa natawhan Pebrero 26. Unsa man po'y hubad ani Mige? Okay, kung ikaw nataw sa Pebrero 26, kugihan ka nga pagkatao. Matinabangon ka sa imuhang mga ginikanan ug mga igsuon ug ingon man sa mga silingan. Ug ikaw mao kay pinangga sa tanan nga mga anak. Ug ikaw magnegosyo sakto-sakto ra gyud. Ug ikaw manarbaho, daghang muangay diha kanimo kay kugihan ka ilabi na sa imuhang amo. Unya ikaw na kay plano, unya hadlukan man ka, di ka mo dayon. Unya ikaw ug maminyo ka, gusto ka nga ang imuhang mga anak makahuman jud og trabaho. Mao nang ikaw maningkamot jud ka, trabaho sa sideline sa negosyo. Mao na imuhang hubat sa Pebrero 26 KC. Oh, ayaw kalimot sa pagtanaw ani nga video. Mga higala nya i-like, subscribe and then share this video to your friends. Thank you.